Paduhong na mis dagat. Ana ra ka. Dito. Sali sira gagianan oy dali. Ano na mis dagat, guys. Haman. Wow, unsa man na bi? Uy, hala. No ko derag umang, guys, ti ah. Hala, de nag-umang, guys, ti ah. Hala, day nanay umang ng gupod. La. Mahina ka, madam ka. Kala ka ako. Apil TikTok ko. TikTok sila na. Napil. Grabe skinkin arang na ito ma. Ilia. Ya arang na dyan mo ito ma. Yawa ka nagjakit. Ilia. Hinaday ka, madam ka. Ha? Sama na? Batu. Batu din na. Bahay sa kon. Starfish. Itlog na nila. Itlog sa starfish. Atsakin. Ay, anak. Asa? Anak sa starfish mong kanat. Anak sa starfish mo. Day, katawan ka mabaday. Day, katawan ka. Ato lagi bi kamalis. Ayo bi ka madam agbi. Ayo ba. Ayo kin. Ayo bi. Madam agbi ka na bato bi. Na lagi bato. Ato lagi kas. Tara. Dekan. Nga narato ding. Kasi nami daya, maligo nami. Kita sa kudariguan. Naskinkin mo nag-angel. Angel lucky. Saman. Hani man. Sa may amaak. Kana maak din na. Hay maak kare. Oh guys, maak kuno ni na. Umang man eh. Umang na. Kita kag umang na, kamang-kamang. Sama hadlok day ka. Ni daghang umang guys na hadlok si Ilia. Gani hajud pag-abot na mo arang jud ning daghana. Lagi, daghana di ah. Ha? Hadlok si nang kamang-kamang. Ngapa na? Day starfish dato day, manglili ta dato day, ha? Lili ta dato. Ay has. Di na has, nabuing na has mo. Kana? Kana shell. Shell. Wala na puskin-kin ayo sugsugakin. Oh, agay ako. Yus ko. Nagis na nice ito. Ano problem? May napaw mama, dyan gabi. Hi guys. Mo din ni dagat ni. May dagat sa Alisha. May dagat sa Alisha. So dari ni guys. Magpabungig dagat ni Rin. Ilia, madam agkabi. Day, dali. Tuta. Hinay. Day lubing guys ni ha. Dadas Alisha. Isla ini nagpuruma na jara sa mana insang kuan. Na may murgi Pansit. Ay pansit. Yung sa ni kwaon mo, ni kwaon himong pansit. Wala, ko hadikeun Hadikeun na. Ilia, mapilit na. Labaw, agsi inday labaw pang ang katawanan. Bi, aja lagi mo buno-buno, bi. Asa? Unsa man na? Ha? Hadlukon man day uy kay na may daghang bildo day. Pag tan-aw mo day ha kay sang nay mga bildo ha. Nay bildo guys na ah. Look. Harama tong umang ni kamang-kamang. Unsa man day shell na? Shell. Pero wa na yung mga unod siguro no. Kani ba maingan ni wa na ni mga unod no? Wa na ni.
Abi kog nay unod guys kay na atang dadun tas Alicia, humday unod ning kagwang uy. Nagpakanon. Lami na ba siguro nilutuon ni nga ni? Ato na ato. Tuon ni mo? Tuon? Duo ba ano? Bago na marag. Dala na shield o shield. Na tinibrag na tanan. Wow. Wow. Saman? Kinsa man na? Hindi pa sa parang Umang. Umang. Ikaw? Namaak na. Namaak na si Umang. Da. Hadlok ka, be? Hadlok ka? Hadlok ka, nday ka? Tawon. Umang na, mo na mo nang sila madanas ka ng kuan. Mamang itra ba? Ngaway. Ngaway? Ngaway si Jay. Awan sa pud. Kuna pagkamot ni Kutang. No. Alabi na may nagkamang-kamang. Di na. Di nagkamang-kamang na. Na. Yan nagkamang-kamang na. Manay umang guys. Tapod. Di naidak na ni sud di isang bay. Dakpun be dakpun. Pala. Pero ay sa manikad ni manikad. Starfish gyapon. Pansit. Dai nun man hadlekon man uy. Na, ijarang ngilngig uy. Ijara. Ni. Pansit Hadlekon si ini. Pansit. Hadlekon na. Pizza ay mo. Hadlekon guys na. O mo pinit mo nga na yung mga kuan ka na. Hadlekon. I-steady mo kamot. Pwede mo pwede mama. Ngita mig bat dari guys, ug nabay bat. Dali sunod Ilia pag hinay ha. Bat, habatan. Butler. Sa man di ko ani kanang shell nga makaon or di lain? Na gali. Saan na? Saan na siya? Wala sa pili. Haraman sila ng malaki. Mga ita. Minak ko ano mo. Nalawan. Dili ko ano man. Susunod na to lahat ikaw. Wala lali. Di ba? Iba ko noon. Hara mas kinkinog si Geltor. Guys, to duha ka laki galain-lain mura na gajig mga agta ha. Suba. Hubas na to. Ano hubas ito? Nakalama ko ito ma. Laki. Ha? Haman. Grabe jeng ito man ang kinkin guys to ah. Hindi ko bigay. Grabe ga. That's Ilia girl. Char, ganahan ka? Hey, dito ta mo hamikin hasun guys, dari. Panagsara man maka tunong og dagat. Ha? Na ako no. Dagku. Char. Sagdilam nang kau mabasa. Nice is guys na. Nice man sa daradapita. To mo to giabangan la ti imi to. Yan. Wow. Ngita tagbat to anan. Ninay. Ato inday. Tati inday ka. To. Dato rata na murag na isla to ah. To na isla guys to ah. Murag na isla to duha ka laki dadto. At sabi tarang hanggon day ka makahubo-hubutang kagwang. Ha? Nanapod? Nanadagkad ka mo. Jara uy hadlekon mang purma. Sugod na paggawa. Bubukad ra ba ni ganyan. Hadlekon ang purma guys na. Mamangit na day. Hala, kana kay makibkiban sa tadan ng kagwang. Lilia. Litas bisungti. Buang. Agduha ka laki to ah. Tanga tuon. Agduha ka laki. Dai bitbitas sa Ilia. Ha? Bitbitas inday. Ay manita may kinason. Ngita mo koan. Uy, day starfish, day. Oy. Yeah, hello, the starfish, guys. Dia. Ha? Ato gugus kay dato tas isla to ah. Ayo gugus. Napis. Way fish. Di lagi lajuro na dali nga ron ni mama. Tamaak na. Di lagi na mamaak. Dali lagi na mamaak. Di lagi. Dali na. Sa kay suda ni, kani ba na. Uy, ada lagi pa yung murang nabuho guys na ha. Hala. Pero rata day. Dali hala, nice dari guys day kay murang na isla. Be, darota dali.
Ha, dana ra kay arang kan suka hinlo. Wow, arang ka hinlo dari guys di ah. Yehey! Shush, ginoo. Shush, tabangan. Shush. Tinik-tin ang bajing gamay. Arang ka hinlo dari guys na. Wow. Grabe. Tuwag duha ka bata to ah. Oh, hinlo ka. Jo, dara tabi, dali be. Ilia. Nakahinlo kayo. Sama ni, sa may sudan ni. Oh, pastilan ni banta kamao dan ni insay panghuaon. Kare pwede ah. Saman ri. Wow, day mo pakaila dan ay insay sudan na. Tas la kuya to ah. Tawag sila kuya. Asa man ka? Suroy-suroy na mis dagat. Bubong magsuroy. Ali, be! Dara, be, dali, be! Day, dali, day! Ilia! Uno, be! Dali, dali! Grabe si Ilia ang garaa, Nansa? Nansa may nakita ni mo? Nansa nakita lagi? Hindi ko. Aso ka nga naslam. Day, aso ka nga naslam, day. Dara tayo tutuan la kuya. Ha? Hino kayo lasam la, sam. Na. No. Paitan ni taga Bukay di panagsara makangarig dagat, guys. Lah, mo niya? Alam mo ni bat, guys, ha. Mo ni bat, guys. Ya, na guys, may bati ah. Ang saba, pagod silupin bi. Abi, kuan. Amay. Dako akan subat guys. Dapat mo nakitaan. Sige dari, Mama na ko nakitaan. Dali ah. Guys, di ah. Sige dali kay mangita ta. Mangita ta dari bi, di bi. Murag di apa bi. Bi dali bi, di apa bi. Mangita mi dari bat guys di ah. Minta ni bat ni. Dapud bi. Oy. Daday daghan ring bat, guys. Dad apa bi? Dad ana? Ya tama oh. Wala ilain niya? Naman day daghan ring bat, guys. Lagi ko na katana dad na to. Uy daghan lagi ha. Nakakitaan. Ay grabe lengawas to ka bata Na padagsaram na makaari ko an. Adzawi kay mawa. Aron manambok balik ka na. Nambok. Giring pun. Sama ni. Uy, sama ni bi. Bat. Di. Bat gamay. Gagmay man ay daghan na Da guys, arang gagmadja. Gagmadja pud gila. Gagmay ka man. Kanang Sabaan kang kagwang. Sabaan ka ajo. Kanang dagke pud bi, ajo panang kagmay bi. Ngita tara dagke Ilia dali day. Grabe, uy. Orang ka view dari ka ajo, orang ka puting bahas. Ha? Sa bahas Ilia, isa man. Isa man na. La, sige, dali na. Dali. Katang dad to. Ni fish. Guys, andang dari bat, gagmay balaman, ya, gagmay. Maman butin eh. Dali day, ah. Day. Gagmay nga bat. Sabaan. Ngita tara dudag ke. Dire ra. Ayo dah kay laum. Laum diha be. Laum darata deh. Dali. Ang ka-view dari, grabe, ang ka-view jud ka ajo. Ang kaputi ka jud bas ya. Uy, sabaan. Sabaan ning kaming baji. May kuhang bat guys, amo tong kilawon. Namiin man to kilawon dan dagan-dagan nas Ilia, grabe gid. Ka ulit og dagat. Sa man na baka ni sud. Umang di ay. Umang may sud. Ano? Haba? Anak ka bat siguro na. Haba? Ato dali. Kamay anak ka Haman bi. Bi.
Harang mga bata na ta tanang kilawon ta. Dali na katang kilawon. Ngana mi kuhang bat guys. Mga bat ang naghana. Daghan bat dari. Dali na. Isa man na bilanggam. Wala naglanggam guys to ah. Wow. Dali. Kasi malubat na ko guys ha. So mauna naman na yung video rong adlaw guys. Kag magwang nga budget nila gail to ah. Dali day, Elia. Dali day. Elia. Shh. Day. Dali day. Dali day. Dali. Dali. Ana toy sud. Masing mati nga ta umang magdagan-dagan unsa. Kompleto sila ron guys. Nga na magsinang bat niya guys. Ang daghana nagkuha na mo. gahi. Tanata kay ato na ning ako ano niluan. Nilo ka to nas Korea. Nilo naman to. Mura gud sa jag. Mas jag buto bitaw porma. Lagi dito. Pagod din nagkape. Kalatot. Gimukbang ni ja. Ali day, dali Ilya. Ta. Unsa man na? Aw kuan kanang Dapat kot na maak ang crab limbaro. Da lagi maingan na balingin-lingin. Kuani. Nay kuani crab. Balingin-lingin ba? Na crab ani na. Di hadlukan baka insag simba ko kanang hanining nas ilahom. Yan Mga ba? crab lagi na. Mga crab? Oh, Isa may suda na iya. Crab nga blue. Hala di apo di ah. Nay lagi ka ning mga pupo. Tanaw. Yani magdawas na nagkagabi. Hala guys na. Hala. Na maak. Sinsag na yung ngibkib. Kuya, sa kibkibon ni mong kamot niya. Ningara dyan ah. Ibot. At so, na. Kuta, tanata. Magdawas rin muna sila. Tanata, kaya tanan nga hiluan. Magdawas din sila ang dyan gabi. Iya, kani man eh. Lilian sa mga. Tawanan na baka adbo. Bitaw ka na. Katawan. Sabak. Ang katalawan. Dari ka daghana jud bat gagmay day tanawa. Daghana jud. Daghana jud kag Lami lagi ni tan-awon si. lagi. Daghana lagi gagmay ka jud nga bat tanawa. To daghana ka jud gagmay nga bat na ah. Gagmay nga bat baday tanawa. Nalagi daghang gagmay bat. Ano ah? Saan umang man na? Bat na? Di. Ay, pilit. Oo, bat gagmay lagi. Gagmay anak sa kuan dagke. Oh, anak lay. Wait ni mo kakti. Naghana gagmay lamang ka sa guys na harang gagmadja na gagman. Yani. Amante. Ano pa pilit? Dapa. Katawanan. Tanaya dadaya. Tana dali. Ikaw daw. Tawanan na baka dos inday. Liya. Ako ikaw. Gagmay man na insung ipangmuha. Lingaw. Entah dali madyo na kay tos libra dazon. Tapos lutan-un. Tos libra suka ba? Ginta. Ya, madam ang kabi. Agad ka enjoy ka sa Ilya guys. Enjoy jud taon nagbata. Dali nga rin dali. Shh. Ding. Dali. Ba oy. Tamo to tanila to kuya. Tamo to takatang kilawon tong kuan bat. Toy daghan kuha nilang bat guys. Bat guys. Na guys, daghag bat dari. Ina.
Ili. Ay daghagdat, daghan og bat. Gagmay laman. Gagmay. Ayo dana kay makon ka. Damag. Jabi, abi. Lah. Ya, insa man ni? Insa man ni kani ngani guys ya. Man. Dali na. Dali kay maligo na to day. Grabe ka, nice. Asa ibat? Lah sige. Daka tayo daghan ko ang kuya dali. Ta. Hoy, diri na ta. Shh. Dali. Day, ali day. Grabe si Ilia ang kasabaan si Ilia. Gamay badzi eh. Gamay badzi eh. Arang katsu-katsu. Ta. Dali nga dali. Dali na. Alibi. Nah guys, padung nami daplin. Kay grabe si Ilian nagdagan-dagan na mura nagkuan. Kiti-kiti. Kiti-kiti day, mura. Dengan sama kali abe. Ilia. Sana tak kaya tutupato. Tawanan ka tus inday, Ilia. Nagkuan. Kamang-kamang nagkagwang. Nagkamang-kamang na magbata. Dali bata. Tara bata, dali. Aman niya. Haraman be. Ken. Asaraman. Ha? Tuada to na higda-higda. Tuada to na higda-higda. Tana Ilia dali day. Hala Ilia pa. Nami umukuan si hubas no kay naidaghan makitaan. Grabe gid ni ka ignorante ni taga bukid guys. Saan man gid nga man gid dagat sa amo. Puro man to suba to didto. Ja sa mato dapit na takwaon. Dali kay hasang ibili ning cellphone dadto guys kay magmuha mig swaki. Swaki, mura po makakuha. Ubanon si kuan kay Gabrin. Tadli atali nga tuon. Sa Inday ha, Ilia ha. Wala sa Renzo. Maray na ko sa daplin guys kay wala lubat nag cellphone. So tabungon ako dari video. Mubalik pa kami dadto kay manguha ko no mig bat. Ani pa pangaan dadto swaki kuno nito. Mura po makakuha. So na may daghang bat dadto ha? Hane? To dadto. Tos papa to ah. Mazugan ni kawa na init. Nami na dari bang samsam na meron. Nadan ha. Ha. To sila to. Balikan to na sila dito.